Istorya ni sa akong ate para akong mapamatud-an ang mga balita nga akong nadunggan. Kay naay nihunghong sa akoa nga usa ka cute nga langgam nga hapit daw ko makalasan o ginhawa sa lugar nga tubigon ug balason. Hapit daw ko malumos kay ako nilakaw padulong sa dagat o palayo sa mga tao. Sila tanan kay nalipat, dayon ako daw nagpadayon sa gibati ug sa akong paglakaw. Kay bata pa lagi, walay buot og paglantaw. Ako daw gipunit ug akong lawas galutay, murag ilaga nga gikuptan sa ikog human pagkamatay. Ako dayon gitabang ug ako na lang manunaan ang nawong sa akong ate samtang tanan panghitabo nibukhad sa iyang atubangan. 2 anyos pa lang ko, hapit na ko mawala sa kalibutan. Hapit ko kuhaa sa higayon ug ihalad kang kamatayan. Pero buhi pa man gihapon ko ug karon nagatubang ninyo. Humana tanan bati. Humana tanan kalbaryo. Pero dili na tinuod kay hangtod karon ako gakapakapa gihapon ug sa bawod gikaon, gigapos sa mabugnawng bukton sa mga itom nga tubig sa akong depresyon, gipalibutan sa mga iho sa akong pagkabayolente nga manggara og pag-ayo kung makasimhot sa akong dugo, gituok sa linta sa akong pagkanegatibo samtang iyang gisuyop ang kolor sa akong kinabuhi nga mauuntoy, makapalipay ug makadala og kahapsay para sa akong pagkapositibo. Gilunod gihapon ko sa akong pagkahadlokanon. Gilumos gihapon ko sa akong pagkaratulon ug gianod gihapon ko sa mga sulog sa akong utok. Kada adlaw kong gakapakapa akong mga kamot, naningkamot nga makalangoy ug naningkamot nga nay makabot nga baroto sa kayan nga pwede na akong makapyutan. Kada adlaw kong gakontra sa mga ngilad nga itsura sa pagsamad ug pagpasakit sa akong kaugalingon. Kada adlaw kong gaagwanta sa mga bati nga storya nga tanan resulta sa akong utok nga nay diferensya. Ang nakapait pa jud ani kay wala ko'y tawo nga maduulan. Kay para sa kadaghanan kining akong giagian kay resulta ra sa akong pagkahuyang ug kini daw akong tinuyuan. Apan palihog, pangyo ako. Paminawa ug sabta pud taon ko ninyo. Palihog ayaw ra intawon ko ninyo tan-awa. Ayaw ko panunguha ug ayaw ko ilubong sa inyong mga katawa. Palihog tabangi ko ug ako salbara. Tagai pud taon ko ninyo ug salbabida.